Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na niyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Irene, 30 anyos, minyo ug wa pay anak. Nagpuyo sa Talisay City, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong tiyan. Aron niya hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Hoy, Irene, pagpadaot in town, uy, kaning kamot sa imong kaugalingon, aron dili ka mabiyaan sa imong bana, day. Grabe sa na pagkasultihan mo uy. Ay, gisultihan talang ka. Kay magtuloy na kung mukatuig si Dennis na naminyo, pero hangtod ron, mapaghihapon mo'y anak. Ma, dili ba yagit ko ingon ini kadako og kaon ha? Pero ako kay bawi nganong dako kayo ko. Alangan, kay wa man kay pasingot, pag-exercise. Og usba ng imong diet. Kay tingalig sa klase sa nas pagkaon nga imong gipangkaon, maong dako kay ka. Napay layagunon kay ka, dako pagyud kay ka. Ma. Han, rice off. Ay, thank you, dili rakuhan. Mag-videos na ko. Wow, ha? Saan mo na mo? Tinudanay na gina? Ay, wala lang good. Nang-realize lang na ako ba, ang gisulti ni mama na ako nga. Basin tuod, biyaan ko nimo. Kung dili ko maning kamot para sa akong kaugalingon. Han, hindi pa sila na tika, buti pasabot niya na, gidawa tika kunon siya ka. Pero mas nindot yun ta kung nanatay anak. Mo gani. Nga maning kamot yukuhan. Basta, ayaw ako tingtala o mga pagkaon ha, kanang mga lami kaayo. Na, maninuod nagdid ko aning akong pagpadaot ba? Sige ba? Pero ayaw pagut mi ang imong kaugalingon, ha? Kahit naligsim ba kumaon sa niya ka? Kaon sa saktong oras, pero di lang magpalabi. Yes, hon. Bakit lang naman? Hapit ako makamanan. Tiwasan ko lang ni. Kung doon naman kaulas, tingalig ba ang sagahan? Okay na, Kuhan. Pila na sad kabuan sukad ka nga nag-workout. O nakita na gyud ang kausaban sa imong lawas ay. Ay, May gamay na ka, oh. Maugyudhan. Nakita sa bitaw na ako ang kausaban. Nung nangluag gani ako mga sinina. Ano yan? O, yun. Ha? Ay, negative. Wa man gihapon. Maubahan? Sorry. Sorry ha. Okay na. Dawato na lang itingali nga dili ta makabaton og anak. Dennis. Bisag nagpagamay na ko, huwag hapon migrasyahe og bata sa akong bana. Magulga ni ko usahay nga maghuna-una. Kay nahibaw ko nga tungod na ako, mong wa paghihapon mi anak hangtod karon. Layagonon manggud ko.
Og mao na dunggan ako din sa amo nga kung layagonon ko no ang babae, maglisod ko no og pamabdos. Pila ka buwan sukad ko nag-negative sa akong last pregnancy test. Doon ako nabantayan sa akong kaugalingon. Og nakabantay sa daay ang akong bana. Unya, Han, nagsige na sa lagi kagkaon. Tanaw na, murag bida ko na sa imong tiyan. o man ko dan. Ay gani, nagsige pa kong control sa akong kaon ron. Basig bloated lang tingali ko. Basin po tuod. Irene, magpa-pregnancy test ko no, day. Murag lahi naman yun na akong tanaw si mong tiyan. Uy, mura mang kagmaptos. O isa ma? Pagpiti dayon og balik, ano na itong mahibawaan? Negative man gapon ma. Mao ba? Mura magyud kag mabdos akong tanaw, uy. Unsa man kagiduaw na kas imong binuwang sakit? O pasad ma. Hibaw baya ka nga layagonon sad ko. Ay, odi ay tuod. Usa kay maayo kong magpa-TVS ka, no? Aron ba sa pagsiguro? Di ba sing nasayop lang ang pregnancy test? Masayop bagod ay na ma. Now, takahibaw, oy. Mas maayo gid ng maniguro. Mura bitaw nagkaanang budak ko ang imong tiyanhan. Nakabantay sa bitaw ko hay. Hala, tingalig, mabdos ka. Pero hay, kapilang baya ko nagpapiti. Pero negative ra gid gihapon. Ani na lang, mas maayigid nga magpa-check up na lang gid ka. Aron ato may bawaan kung unsa gina. Mas maayigid nga may bawaan na, aron ato may bawaan kung mabdos ka ba. Or doon na lain hinungdan. Han. Mao ni among gikahibod ngan. Kay bisag pertinent na akong control sa akong kaon, bloated man gid kaayo nga akong tiyan nga mura gid ko umabdos. Ang ako mga pangutana mo kini mosunod, unang pangutana. Posible ba nga mamabdos ang usa ka babae bisan og negative ang pregnancy test? Pwede bang masayop ang pregnancy test? Ikaduhang pangutana. Kapilan ako nagpapiti aron sa pagsiguro pero negative raman gihapon. Kung dili ko mabdos, unsa man sad kada ay posible hinungdan aning pagdako sa akong tiyan nga mura man gyud ko og mabdos. Ikatulong pangutana. Usahay mo kalitog sakit ang akong puson, bisag wa pa ko giduaw sa akong binuwan nga sakit. Unsa man gyud kada ning akong kibati? Ikaw pa to katapusang pangutana. Kung doon naman nila hinungdan, asa man kumuduol aron ma-check ning akong tiyan. Unsa man pasiya sa doktor ang angay akong duulan. Doon na ba mo ika-recommend nga dili lang mahal? Mga pila ka ang angay na kong andamon nga kwartaan na. Palihog, tabangig tang bagi ko. Kini ang akong suliran, Irene. Mayang adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra makig-uban kaninyo karong adlaw. Tungod lagi kay medical doctor ko ako motambal sa mga problemang punto medical. Psychiatrist man ako motambal sa mga psychological, emotional ug behavioral nga mga problema ug usa man ako ka drug addiction specialist ako motambal sa mga problema may tungod sa mga ginadiling drugas. Daghang pamaagi kasi pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede ka ni padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Lingdakbayan sa Subo. Ang ato makunto nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga whoever is happy will make others happy too. Siyempre, smiling ka, hindi mo ikasugat,
Malipay pumutan na imong smiling ka kaysa magsimangot ka, magmugot ka. Ang imong kasugat na unsa ba to? Ma'am, kasi namugot man. We have to smile while we still have teeth. Kaya mo smile, tagwa na tayo ngipon, bati na kita naon. Samtang na pa tayo ngipon, mo smile ta. Manay bayad mo smile ba? Kaysa kay katagbo, labi nagkontra na. Pangima, napagay, naglagot lagi sa iyang kontra, katagbo niya. Action bag pangduwa, ano bitaw, ganang ng diri. Ay na mayo ko. Nga, ang atong journey aning kinabuhi is too short, no? So, na ay mga problema, pasensyahay na lamang, di na lang good. Di na lang itong itatag-bigil pa, na? Sub na kayo, dalir kayo, magay makabot na itong 200 ang edad, no? O, agay makabot itong sa gatos. So, mga na nga, life is too short, no? Ang journey is too short. So, di na lang kita mangita pagbikil, kumahimo lang. Okay, so ang atong magtatampo karanawa si Irene, 30 years old, married ni si Irene, pero wala pa'y anak. Buntis mo na si Irene, taga Talisay City, Cebu. Basig silingan ni Ma'am. So, going back to our sender, si Irene, basa na mati na to gina sa drama, taga Talisay City ni si Irene, pwede na ay false positive test, Doc, sa pregnancy. May mga hinungdan nga na may false positive. May mga false negative. Mga rason nga nung magpa-pregnancy test ka, ma-false positive man, ma-false negative. Na-enlarge ko niya yung abdomen, pero dili ba siya pregnant. Nagpa-pregnancy test siya, pero negative. Sa mga kay rason do, frustrated lagi ni si Irene kay 30 years old, wala pa siya anak, no? Sakit ko niya ang puson, bisag di siya nag-menstruation nga gidiagnose siya sa kung magparesita o magpatanaw siya o doktor pilang pug kuno kahibayan depende ra na siya ay rin kung asa ka magpatambal no diya sa Talisay namantay dako dang ospital nga lang kani ang ngita kang gubigay ni para nga mo tan-aw sa imong tiyan no so naay mga rason nga naman nga ma-false positive man ang ingnon ta pregnancy test, ha? Kung may namduman sa una, na magutoy, ingon nga, na kung may tumor, magtubo niya, kanang H-mall, magpundos figure siya HCG or human chorionic gonadotrophic hormone o false positive. Kaya po mga mother or mga lagi na pregnant mother nga murag kanang kuan na ba? Kanang too early ra ang imong pagpa-pregnancy test. Too early lang. Wala pa gyud maka-peak ang inon ta pag-pregnant orang muhatag nimo dili sakto nga impormasyon. Either false positive or false negative. Bisan gani kanang mga infection sa urinary tract, UTI, muka-false na siya o false positive. Muka-cause siya false positive. Nga ko binagtag-as sa imong WBC or RBC or nitrite, muka-cause na siya mga infection lagi, muka-cause na siya false positive. Ang pag-timing sa pag-inunta kanang testing, kinahanglan nga correct na siya. You need the guidance gidani sa mga experts, sa mga obigaini. Kaya ako balikon, kung too early lang ka magpa-test, wala pa naka-peak ang pregnancy, wala pa naka-progress, muhatag ni siya dili saktong resulta. Okay? Or, kunya, naakay miscarriage, o niya, naka-attach na ang inunta, ang imong egg cell, sa lining sa uterus. Muhatag sa ni siya false positive. So, mga nga rason. Ning kamot ng grupong ko, buong dili ko ubigay ni. So, mga na mga rason. So, unsaon man nato pag inunta tambalan ng problema ha. Unsa may hatag ng problema ha. Kay, siyempre, ma-discourage kung ang mama kay dako ang tiyan. Negative ang result. Nasa ko may naman na pseudocyesis. Pseudocyesis meaning false pregnancy. Ang babae magtuo nga buntis siya kay dako iyang tiyan pero dako ang tiyan for some other reasons. So pwede ta maghatagan nig mga mild mga tranquilizer, no? Just to calm you down. Udi maganig antihistaminic or mga
tambal nga makapakalma o malikon. Mga ganito mga kaso nga mga pregnancy-related mood problem, natay pregnancy-related mga cognitive problem. And I'm talking about depression and psychosis ang uban. So, mo na ako ikaistorya sa imong problema, Irene, no? You go and see an OB-GYN diya sa Talisay City, dako kay nang inyong ospital ya. Kunya pangita o expert nga OB-GYN para nga makuan gyud ka, ma-examine gyud ka, ha? Sakit naman ka imong pusoon bisag wala ka nagkuan. Ayaw pag una-una nga mahal ang bayad kay naamatag ba yung government hospital nga naay mga OB-gynecologist nga nag-practice di. Ayaw pag tuo ka ng mga OB-gyne na sa government ang trabaho nga ma-inferior ang kaibawa na kaysa mga pribado. Actually, maurag yapon na sila. Naslay time sa government, napaslay time, maurag na sila. Parihar ang libro ang ibasa na sa pagtuon pa sa pagka-doktor. Okay, so hinaut, nakasabot ka sa kung explicar ni mo Irene diya sa Talisay City. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa imong pagpadala sa imong sulat-suliran diri sa among estasyonan, no? sa among buhatan. Ug ngadto sa libuan, millions nga minaw sa itong programa karon kini akong suliran. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw. So, from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide, Tatak Araman. Daghang salamat o maayo.